Giablihan dito sa Palawan ang ika-147th o 148th Malasakit Center sa nasud. Gibisita usab ni Senador Bong Go ang usa sa nag-unang Malasakit Center sa Palawan. Alang sa dugang nga detalye, ani si Assistant Secretary Girly Veloso nga nanukad gikan sa Palawan. Mayong hapon kanimo, Asik Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon diha kanimo. Hilabi na sa tanan nga mga Bisaya Gyud followers and listeners sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Tinuod ka na, Secretary Martin, tuyo gayud ni Senator Christopher Lawrence Bong Go na padayon ang pagpadaghan sa mga Malasakit Center sa nasud. Ang Malasakit Center, usa sa mga ligasiya sa Duterte administration, nga gitukod sa mga public hospitals aron natabangan ang matag Pilipino sa panginahanglan ilabi na sa ilang bayranan sa hospital panahon nga sila magkasakit. Kapina sa 3 million Filipinos ang natabangan sa 149 Malasakit Centers sa tibuok nasud. Niadtong November 16, gibisita ni Senator Bong Go ang San Lorenzo Ruiz General Hospital sa Santolan, Malabon City. Kini ang ika-149th Malasakit Center na gitukod sa nasud. Uban ni Senator Bong Go, si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, ug DSWD Secretary Rolando Bautista. Kinsa mitunol sa hospital chief sa 2 million pesos na socio-civic projects fund sa Office of the President. Makadawat usab ang San Lorenzo Ruiz General Hospital og laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Ang kwarta mao ang manubag sa bayranan sa mga pasyente sa hospital pinaagi sa Malasakit Center. During the launching, gikuyugan usab ni Senator Bong Go sa sikat na TV personality ug host sa Wawawin na si Willie Revillame. Out of 149 Malasakit Centers nationwide, 83 ang naa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Usa sa mga natabangan niini mao si Jonna May Lagi Alam, 30 years na taga Sultan Kudarat. Nagpa-opera siya sa gallbladder tungod sa gallstones. Si Jonna May natabangan sa Malasakit Center sa Sultan Kudarat Provincial Hospital. O mapasalamaton kang President Rodrigo Roa Duterte o Senator Christopher Bong Go. Ania ang pamahayag ni Jonna May. Ako, si Jonna May Lagyalam, nag-edad og 30 anyos, taga Isulan, Sultan Kudarat. Usa ako sa naka-avail sa Malasakit Center diri sa Provincial Hospital sa Sultan Kudarat ni adtong May 5. Kay na-admit ako tungod na ako'y gallbladder stone. Nangayo akong tabang sa Malasakit Center tungod kay naoperahan ako sa ako ang sakit. Tungod sa Malasakit Center, wala na ko'y nabayaran sa akong pagpa-hospital nga niabot sa 19,000. Dako akong pagpasalamat kang Presidente Rodrigo Roa Duterte o kang Senator Bong Go ni ining programa nila nga Malasakit Center. Tungod kay dako kini og tabang sa tanang Pilipino, hilabi na sa mga kadtong naningahanglan og tabang pang medikal. Daghang salamat. Mao kadto si Jonna May Lagi Alam sa Sultan Kudarat na naka-avail sa Malasakit program ni Presidente Duterte o Senator Bong Go. Hangtod sa sunod higayon, kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat o maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!